Nasikop ang usa ka lalaking gihulagway nga hubog nga nagmaoy ug nagdala og katana kun Japanese sword dito sa Sitio Iba, Barangay Lagtang sa siyudad sa Talisay. Giilang dinakpan nga si alias Ricky, hingkod ang panuigon ug nagpuyo usab sa Barangay Lagtang. Samtang ang reklamante mao si alias Jenard, 49 anyos. Nahibaw-an nga hubog ang sospek nga nagmaoy sa maong dapit. Ang biktima nga naglingkod lang daplin sa basketbulan, nakalitan sa taras nga gipakita sa sospek. Gani gihagit pa sa sospek og sinukmagay ang mga tawo sa dapit. Kay walay mitagad sa iyang hagit, miuli ang sospek sa ilang panimay ug mibalik kini nga nagbitbit na sa espada nga nangita sa biktima. Ang biktima dali nga nakatawag sa Talisay City Police. Naabtan pa sa mga miresponding pulis ang sospek nga nagbitbit sa espada. Hinungdan nga ila kining disiko. Na-recover sa kapulisan ang 30 ka pulgada nga Japanese sword.